Kini ang singgit sa Liboan ka mga Dabawenyo nga misalmot sa gihibong Solidarity Walk alang kang kanhi President Rodrigo Duterte sa Davao City adlong Domingo, Marso 16. Nagdasok ang mga tawo nga niapil sa parada nga nanukad sa Rojas Avenue paingon sa San Pedro Square. Bana-bana sa Davao City Police Office, ana sa 20 hangtod 30 mil ka tawo ang misalmot. Nagtuo ang mga taga-suporta ni Duterte nga wala miagi sa saktong proseso ang pag-aresto kaniya ug ang pagtugyan kaniya sa gobyerno ngadto sa International Criminal Court kun ICC. Gisinggit sab sa mga tawo nga papanaugon sa pwesto si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Misalmot sab atol sa tigom alang sa iyang amahan si Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte kauban si Senador Christopher Bongo. Unsa bagay kaugmaan o yung future ng sistema ng politika dito sa Pilipinas. Kaya it seems to me the stories that I've heard about martial law and oppression is synonymous with the Marcos family name. Nagpasibaw si Basti Duterte sa iyang pagkadismaya sa administrasyon ni Marcos Jr. Gusto ko lang niingnon kay Bongbong Marcos. Aside you not being loved by the people, all you have is the government's resources and your term. Beyond that, you are nothing. Kalimot oroy kita'y nagtabang sa iya makalingkod sa diha karon siyang ginalingkuran. Ang Solidarity Walk gitunong atol sa pagsaulog sa ika-88 araw ng Davao Parada Dabawenyo. Niadtong Biyernes sa gabi Marso 14 niatubang na sa pre-trial chamber sa ICC si kanhi President Duterte tungod sa kasong crimes against humanity nga may kalambigitan sa nahitabong mga patay subay sa giyera kontra droga kun war on drugs panahon sa iyang administrasyon. Sa Setyembre 23, 2025 gikatakda ang confirmation of charges hearing batok kang Duterte. Walag tuo ang ginahimong pre-rally sa mga taga-suporta ni Duterte ug padayon ang ilang panawagan nga unta mabalik na sa Pilipinas ang kanhi presidente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.